Lasi-lasi ang ilang mga forma na ay hapsay pero luag na ay nawakrat pero huot pa, na ay balhibuon ug naapoy mga nalaspag na ay gikuto ug na ay gikas pa. Lalatbi, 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 o lalatbi, daghan ang naadik lalatbi. Daghay magtiayong nagabuwag karon, kay si Mr. na tintalman sa uban. Nindot man daw pagsakabit, kay kung kanon murag pakbit, sardinas raman taon kay misis. Lalatbi, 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 o lalatbi, daghan ang nagbuwag lalatbi. Lalatbi, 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 o lalatbi, daghan ang nabuang lalatbi. Lalatbi, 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 yeah, lalatbi, daghan ang naadik lalatbi. Ipili niya ang gamayng babae, nagtuo siya nga virgin kini, sa dihang nasudlan imburnal. Si Lolo kay mi birada pa, sa iyang uyab na bata pa, migamit siya og Viagra. Lalatbi, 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 yeah, lalatbi, daghan ang naadik lalatbi. Lalatbi, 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 yeah, lalatbi, daghan ang nabuang lalatbi.